Mayong adlaw sa inyong tanan mga busing sa kaumahan. Nami karon rin nagiana mo ning nagluto og kopras bag horno o nagpugon o nagtapa ang tawag. Jackpot ni sila karon kay perting mahala karon ang kilos kopras. Ang kilo diri sa mua karon diri sa muang barangay lang 82 ang kilo sa kopras. Mao ni siya karon iyang kuan nalangan man ni katong miaging semana wala ni matrabaho kay pista sa muang barangay. Jackpot mo ni karon kuno kay mahal kay kilos kopras. Mahal kayo eh. Oh. Sintelos. Mao nang makapalit-palit ni gyud sila karon ug kung sila lang gustong paliton. Dili para sa tong miaging tuig nga paingon lang sa trabahanti ang ingkamon aning kopras kay dili man pwede og dili patrabahuan tungod sa kadaghan sa lubi karon minus kay ang labi mao ning mahal kayo. Ang pinakaluoy karon nga mag-uma ang nagtanom og mais. Kay ang kilo karon sa mais 9 pesos ang kilo. Pero ang fertilizer wala gyud mo baba. Uban pang mga medisina nga idapat sa mais. Mo na kitang mag-uuma karon. Padayon lang yapon ta kay kibali weather maning panahon aning kuan na may panahon pud nga mahal kayo ang mais. Naapay panahon nga bagsak presyo ang ubang mga produkto sa uma. Maningkamot lang ta kay wa man tay laing kakuan og panginabuhian kanira man gyud ang ato ang pagtanom diri sa bukid. Bahala na total karon ra man nga panahon nga maginana ang presyo sa mais, moabot siguro sunod bulan, mahal na pod ani. Baba taas ra man ni, ang kupras gani karon taas. Sunod tuig gani sigurado na ni. Mubagsak presyo na pod ni, magkabuang na pod ani og mangita taglaing ingkamon. Mga mangita na pod taglaing itanong may kay diri karon ang saging gani diri perting mahala. Kay tungod sa sakit pod nga ming atake, kulang ang supply para dalon diya sa syudad. So kitang mag-uuma, laban lang ta, maningkamot lang tag maayo para lang pud sa tuang mga anak ni nga gipa-eskwela. Kay kung wala lang tay gipa-eskwela, dili man pud ta tama ra ko tong lihok ko unta. Usaon mga dagan man kay tagigastuhan adlaw-adlaw karon ang palitonon perting mga mahala. Paliton nila sa tuwa ang produkto na to barato pares karon sa mais. Pero pag baligya na mahimo na ng bugas, mahal na pud kaayo. Ang mag-uuma ug ang mananagat napoy panahon sa isda nga perting mahala. Napoy panahon nga bagsak presyo ang isda kay sobra-sobra ang supply. Mura bag gipagitaan pud sa kinaiyahan og balance gyapon nga pamaagi. So kitang mag-uuma kay mao naman gyud atong papel diri sa bukid. Dili man pud mahimog dili ta magtanom. Kay mao man ni kakuha tong income, magpailob lang usa ta karong panahon na labi katong nananom og mais kay dili man nato malikayan. Dili man pud kitay magbuot sa presyo. Ang kanimang mga buyer mo'y magbuot at magdalatag produkto dito sa market, public market. Pangutanon tag pila presyo, pag mubunga ta og presyo miingon na mahal ra, di mapugos ta kay naa dito atong mga produkto. So inani lang. Kita karon mag-uuma, pailob lang usa ta. Labi na katong nagtanom og mga mais kay ang saging po nato diri giatake pud sa sakit maunang kulang ang supply. Dalon dito sa Luzon. Ang uban magbagulbol pa kay daot. Di magyud malikaya nato diri dili makita nagbuot sa kinayahan. So mao na sana akong ikuan sa inyo ha. Pohon-pohon ug unsay dagan ani maabot ra ang panahon nga mamahal na po ng atong mga produkto. Karon ang kopras lamang tas kopras. Sunod ani mais na po mamahal, barato na po ning kopras kung sobra-sobra ang supply. Mao na akong ipaabot sa inyo ha, mga busing sa komanda, daghang salamat. Ug manghinaot ko sa inyo ha nga inyong i-follow ug i-share ninyo ako mga video bahin diri sa bukid. Daghang salamat daan sa inyong tanan.